Kung sa miaging tuig adunay nasakmit nga shabu sud sa mga sandals, karon na sab mga armas ang gisuksok sa mga rubber boots. Kapin 500,000 pesos ang kantidad sa armas ang nasakmit dito sa Tabuylan sa amihanang bahin sa Sugbo kagahapon. Tulo usab ka mga suspetsado ang nadakpan. Ang mga armas gitago sud sa rubber boots sakay sa usa ka truck ug padung unta kini sa Escalante City dito sa Negros Occidental. Nasakpan ang maong kargamento sa usa ka checkpoint dito sa Tabuylan ug ato sa inspeksyon upat ka mga karton nga adunay sulod nga boots ug duha ka karton nga adunay sud nga mga raincoats ang nasakmit. Gitago sa maong mga karton ang mga armas. Apil sa nasakmit mao ang mga armas nga 31 ka o 38 caliber revolvers, 14 ka mga 9mm pistols, 3 ka mga shotguns, mga bala o 17 ka mga posas. Matod sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG, nga ang mga suspetsado nagtrabaho matod pa sa GDS Security Agency apan wala sila'y napresentar ng mga dokumento alang sa maong kargamento. Padayon pa karon ang investigasyon kabahin sa maong kaso. Matod sa kapulisan nga ilang sutaon kung adunay branch ang maong security agency dito sa Bacolod City.